Maayong gabi sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ang usab kita sa ato ang YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, viewers, ug sa tanang mga sharer. God is good all the time. Sa atong last na video nga gihisgutan, mao ang mga anak ni Chico nga 12 ka buok nga pulos lalaki ug adunay usa ka babae nga mao si Dina. Ang ilang mga ginikanan mao si Leah, si Selfa nga ulipon ni Leah, si Raquel ug si Belha nga ulipon ni Raquel. Atong nahibalaan nga si Raquel gihigugma pag-ayo ni Jacob. Ug si Raquel dugay kay siya nga nakaangkon og kaugalingon niyang anak nga mao si Joseph ug si Benjamin. Apan sa pagpanganak niya ni Benjamin, nabugtuan siya sa iyang kinabuhi. Nagpakita na usab ug nanalangin ang Diyos kang Jacob dito sa Bethel. Paghiuli niya gikan sa Mesopotamia, ang Diyos nagpakita kaniya. Miingon ang Diyos kaniya, "Hakob ang imong pangalan, apan sukad karon tawgon ka og Israel. Ako ang Diyos nga labing gamhanan. Panganak ug daghan, makabaton ka og daghang mga anak, ug ang uban mamahimong mga hari. Mudaghan sila pag-ayo ug mahimong mga nasod. Ihatag ko kanimo ang yuta nga gihatag ko kang Abraham, kang Isaac, ug sa imong mga kaliwat kung ikaw patay na." So atong tungora, naghimo og halaran si Jacob kay nagpakita niya ang Ginoo. Ug ang bato iyang gilubong timaan nga nagpakita ang Dios sa iya. So ang 12 ka mga anak nga lalaki ni Jacob, si Joseph 17 years old. Ug si Joseph ang pinaka-pinangga ni Jacob tungod kay tigulang na siya pag-anak ni Joseph. Ug nakita kini sa iyang mga igsuon ug nasina ug nasuko kini kay Joseph. Ilabi na nga gibuhatan og bisti nga taas og bukton si Joseph sa iyang amahan. Misamot kasuko ang iyang mga igsuon, nagdumot pag-ayo ug nagplano sila nga ilang patyon. So sulod na nga dunay panahon nga si Joseph may istorya kanila nga nagdamgo siya nga didto ta sa uma ug nagbugkos og trigo. Ang akong trigo mibarog ug ang inyong trigo mi yukbo. Perting sukuha siyang igsoon, "Unsa? Sa imong damgo nahimo kang hari?" Perting nahinsamot na sila og kasuko ni Joseph. So ikaduhang damgo ni Joseph iyang gisulti siyang amahan. Ingon siya nga nagdamgo ako nga ang adlaw ug ang buwan ug ang 11 ka bituon miyukbo kanako. Miingon si Jacob, "Unsa lakip ang imong inahan muyukbo kanimo? Unsa gud nang damguha?" So kato maong mga damgo kay siya mao'y gitawag nga Joseph the Dreamer sa umaabot niya nga future ni Joseph. So misugo ang iyang amahan. Miingon nga, "Joseph, adto sa sibsibanan, apasa ang imong mga igsuon." So miapas siya ug pag-apas niya pagkakita sa mga igsuon niya nasuko ug miingon nga ania ang si Joseph nga the Dreamer. Mao to nga ilang giplanuhan nga patyon tani. So si Ruben nga nakadungog, iyang gibadlong ang iyang mga igsuon ug iyang giingnan nga mas maayo pa dili lang nato siya patyon, ihulog lang nato siya sa atabay
So gihulog sa atabay si Joseph. O paghuman nangaon sila, naglipay-lipay sila kay ang ilang igsuon gihug na sa tabay. O dunay miabot nga mga Ismailites, daghang mga dala, ug miingon si Judah, unsa may makuha na to ato sing patyon, mas maayo pa tingali ug ato ni siyang ibaligya, kay ato man siyang igsuon, dugo sa atong dugo, unod sa atong unod. Miingon si Judah nga ibaligya o sumaong ilang gibaligya og nahalin nga 20 kabuok nga salapi. O gidala na si Joseph. O si Ruben naguol kay si Ruben, no? So unsa ilang gihimo nga inig-uli nila pangutan-on man gid sila silang amahan kung asa si Joseph. Ang sinina ni Joseph gibutangan nila og dugo. O pag-uli nila sa balay, ilang giingnan ang ilang amahan nga si Joseph wala na gikunis-kunis sa mga mabangis nga mananap. So naguol kayo si Chico. Ang iyang mga asawa o ang mga anak niya ginayanaya siya pero wa gid siya kay guol gid siya nga nawala si Joseph. Miingon pa gani siya nga dalhon niya ang iyang kaguol kung mosunod na siya kay Joseph. Sunod, dito na si Joseph sa Ehipto o gibaligya usab sa opisyales sa paraon, si Potiphar. So gibaligya usab si Joseph. So mao na nga si Joseph tuan na sa Ehipto. So dunay plano ang Dios kung unsa o ngano, unsay purpose o unsay plano sa Dios para kay Joseph. Kay doon naman kay plano ang Ginoo. Mahibal-an nato sa sunod nato nga video kung unsa ang kinabuhi ni Joseph dito sa Ehipto nga matuman ang iyahang mga damgo. So atong i-connect karon sa New Testament nga si Joseph gibaligya, suggestion ni Judah, gibaligya nila 20 ka buok nga salapi, while si Jesus usab gibaligya ni Judas. So doon na siya connection nga si Joseph gibugal-bugalan pagay na lang nga unsa hari. So maupod si Jesus Christ gibugal-bugalan nga hari sa mga Hudiyo. So mao na mga kaigsuonan ko ni Kristo atong pamalandungan pag-ayo nga dunay connection. So karon Semana Santa na, sa Domingo, Palm Sunday na, o ang mga tao moingon, Osana in the highest, Osana in the highest. Pero maora po yung moingon, ilansang siya sa krus, ilansang siya sa krus. Usabata sa mulansang ni Kristo sa atong kinabuhi karon, giunsa nato paglansang si Kristo. So kita mupadayon kita paglansang ni Kristo, pagdukdok sa lansang sa iyang kamot ug sa iyang tiil, pinaagi sa pagbuhat ug mga sala. Sa matag buhat natong sala, gidukdok nato pag-ayo. So giluwas na ta dinha sa krus. Mauna nga siya ang King of all kings, hari sa tanang mga hari, nga sama usab ni Joseph nga mamahimo siyang hari puhon sa sunod na tong video nga ato ang ihatag. So atong masabtan nga hari sa mga hari, si Kristo ang pinaka hari sa tanang mga hari. Dili siya hari nga dunay mga lagmi kay mga sinina o unsa siya, kundi hari siya sa pag-alagad, hari siya sa pagpakamatay sa krus alang sa kaluwasan natong tanan. So maayong gabi o daghan kay salamat mga kakaigsuonan ko ni Kristo.